Pipila ka mga residente nga namuyo ilawom sa Marcos Bridge sa Cagayan de Oro City ang gipapahawa sa task group demolition tungod sa himong proyekto sa DPWH10. Mga apektadong residente pangitaan sa LGU o relocation site samtang ang uban gidala na ngadto sa ilang relocation areas. Ano ang report? Sa pagpanguna sa task group demolition sa Cagayan de Oro City LGU, hingpit nga gihawanan ang ilawom sa Marcos Bridge nga anaan na himutang sa boundary sa Barangay 17 o Consolacion sa syudad. Ana sa dulaan 15 ka magbanay nga nagpuyo ilawom sa tulay ang gipapahawa sa lugar subay na sab sa mando sa DPWH Region 10 tungod sa pagahimong proyekto sa lugar. Matod sa task group demolition, dakong risgo ang pagpuyo sa mga residente ilawom sa tulay. Cooperative man, in fact, katuligay silang gihatod yun. No, og kita na nato dito na clear na gyud ang mong area, na limpyo na pod, no, na ang suporta sa barangay sa ato akong Bureau of Fire Protection, sa ato pong Clenro, sa ato mga basura nga nabili nito, gilipyuan na. Atul sab sa mong clearing operation, gidala sab sa task group demolition ang mga magbanay nga apektado sa ilang mga relocation sites katong uban nga aduna nay kabalhinan. Ang uban nga wala pa temporaryo usa gihimutang sa mga temporary shelter nga giandam sa duha ka mga barangay. Sa pagbisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa lugar, tataw nga nalimpyo na gyud ang ilawom sa tulay o gibutangan na nila og babag aron dili na masudlan. Nay mga proposal nga imuon sa parke, pwede diya ga-explore ko na to, no, magkikinabi pa ta sa DPWH nay proposal nga butangan siguro karang 3x3 nga basketball court, pwede sad siya nga naay skate park, pwede sad siya nga butangan nato boxing ring or gym baka. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.